1TV Patrol. Pamaskong handog 2024 gilusad na sa lungsod sa Plaridel. Anong detalye ni Johnny Tom? Gilusad na sa unang distrito sa probinsya ang Pamaskong Handog 2024, partikular sa katawhan sa lungsod sa Plaridel, Disyembre 3. Ana gayud ang presensya ni Governor Henry A. Suaminal nga mao'y mihimo sa labing unang pagtunol sa mga food packs o cash gift ngadto sa pinakaunang grupo sa katawhan sa lungsod sa Plaridel nga midawat sa Pamaskong Handog 2024. Kauban ni Governor Henry A. Suaminal ang amahan sa lungsod sa Plaridel, Mayor Godwin Handumon, Vice Governor Wing Gutierrez, mga board members o ang representante sa unang distrito, Congressman Jason Almonte. Malipayon kayo ang mayurang katauhan sa lungsod sa Plaridel nga midawat sa Pamaskong Handog 2024. Din sa administrasyon sa Asinso, ikatulong Pasko na kining gidawat sa katauhan sa Plaridel o ingon man sa tibok katauhan sa unang distrito. Ang Pamaskong Handog labing unang higayon nga nasinati sa katauhan sa kadong distrito sa dihang mialagad ang kanhi kongresista nga karon Governor Henry A. Suaminal sulod sa siyam ka tuig. Human sa Pamaskong Handog 2024 lansing sa lungsod sa Plaridel, sunod-sunod na ang distribution schedules nini sa tanang lungsod ug syudad sa unang distrito. Og ingon man ang mga lungsod ug syudad usab sa ikadong distrito og mahuman kini sa dili pa ang Noche Buena sa Disyembre 25, 2024. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.